Okay, morning. Natay basahon, guys. Okay. Daw be engineer. Kinsa man ang mangayo permi og suri. Kuya usa ni pangutana. Kinsa daw permi mangayo og suri? Di para sa ako, ato sang permi makasala. Lisod sad kayo. Lisod sad kayo ang ipapangayo natog suri katong wala nakasala, no? Guys, no? So, bitaw murag kuan ni siya. Tricky kini siya, murag yan na sa kung gibitik ani. About ni sa siguro yung pangutana ni about ni sa ka relationship ba. Kung kinsa bagid ang pirmi o mag-initiate o mangayo og suri, ang lalaki ba or ang babae. Okay. Ako na lang panindigan ang akong pagka-advisor, no? So advisor, para sa ako ni personal nga opinion, pwede ninyo kopyahon, pwede sa dili. Okay, so ang kana manggong sorry orag na-invento na para pag about sa sala ba, about ba pagpangayo og sorry para sa mataong nakasala, no? So para sa ako nang gilibilan. So naitulo ka level ang akong i-prepare, no? Para sa ako na. Ang level 1 katong medyo light lang kay nga sala. For example, nalimot ang partner sa mga special occasion ninyo ba? Example, birthday or anniversary ba? Inana. So, para sa ako automatic ang mga yugsuri ana ang lalaki. Kay ang babae exempted na siya. Kay kung malimot ang babae, example, nalimot siya sa anniversary, ang lalaki gyapon na nakasala. Kay ang simpre, ang lalaki may muuna og greet. Murang una og kuan ba? Happy anniversary, love, or kung sabay inyong tawag, ana. Honey, happy anniversary. Kung ang lalaki nakalimot, asala na gina niya. Pero kung babae nakalimot, dili niya nasala. Muna timan-an, guys. Ay kaduha nga level. Example, ako bana naghatag og example lang, naghatag og bayad sa kuryente. Example niya, nalimot ang asawa sa pagbayad, no? Niya pagbalik nimo sa balay, na kay gusto tanawon sa TV, NBA ba ka or na ba kay gusto nga i-download or sa internet, so walay kuryente, so unsay buhaton, sapot gid, no? So para sa ako, pwede na. Kuha na ba ka? Kung sa pag-drive pa, Pilmira na, pasuko na gyud. Na. Suko na gyud mo yun din ka nga ano man eh. Sa man nga kasapot man eh nga anong wa man gibayad. Pag moingon ang asawa nga nalimot gani ko, wala ra ba ko magtanga? Automatic hilom na din kang laki. Ikaw na din mga istorya. Anak, suko naman. Para di para dili mo dako ang problema, pangay na lang sorry no nang nimo nga ay sorry kaayo ha kay na limot ko grimay nimo. Yan na ba? Nalimot ko grimay nimo nga putlanan na meditas kuryente. Nalimot sa kog ingon nga ko gihatag nimo kwarta. Pasensya kayo ha. Ana para pero bugat na kay mandughan pero pangay nagsorry dayon para di man mo may mawala kung iubos na to atong garbo. Anyway, kanang level 1 ug level 2 para sa ko panglambing ra na siya, guys, no? Dili na kay na siya makapikto sa imong pagkatao. Mura bag sa inyong relationship, paubos gyud. Ako para sa ako, ang malalaki ang mo dapat mo paubos. No? Paubos ta kay kuan man. Para hapsay ba? Dili mo dako ang problema, paubos na kay kana mga itag sorry, panglambing raman na. Panglambing sa atong partner nga. Ana ba? So, ay katulo, kini siya bugat ni. For example, nakaapekto na ang emosyon nimo. Example lang. Niadto ang imong partner sa reunion, sa batch reunion, wala na nang hid sa imo ha. Nya tuwa didto ang iyang mga may ex. Ang example lang. So, ang ayan nga ang mga og sorry ana katong wala na nang head kay naka-trigger na nahimo mang kwan sa iyang emotion ba na action siya og kabalaka, nagsilo siya, so inana mo nang
Mangayo og sorry katog yung nakasala ana kay para respeto pod sa partner nga ngano wala pod nananghid no nananghid sa iya, so dapat mo na i-consider. Pero katong level 1 ug level 2 automatic para sa ako lalaki ang mangayo og sorry. Pero may gina all the time nay kung mo-action nagsapot ang imong asawa or partner, pangayog sorry na yun. Automatic, panglambing ra na siya para dili mo dako ang problema. Pero the moment nga mapiktuhan na ang respeto, wala na kagirespeto, lalaki o babae, wala kanang dili na ka-part sa iyang desisyon, pwede na kung kisang nakasala mo gitong babae ba o lalaki mo gito yung mga iog sorry. Pero ako lang yung advice guys sa kaning partnership o relationship, ayaw lang gid ninyog supaka ang babae. Mao ra gyud, dili gid niyo supakon. Ano man, para linaw kayong palibot.